Oh, pare, apa ya? Apa yang beramda? Itu kamu kidi anehnya, pare. Saan ka, paray? Wait mo, pare. Oh, Oh, paray. Nari kami awan niyang bag ko. Oh, ati ba na eh? Ibagbaga data nga. Dati makin inom ta, makimaki lang kung kuna. Ang dami ang bag ko na eh. Paray. jok-jok lang mit pare, nyamit din pare. Seryoso. Ah, hindi kasi nagdumang ta paray nga nakin inumak. Ako, Ibagada makimaki mila ta taon. ako nyamit din Oh, pare. agatan na eh paray, dabibit ko na eh. Mingar pare, may kaguda box pa gabilog dia rin alam pare. Kamapay may tags makisyatin nga ang kapag pulutan hindi pagkada nga makita taon. Punain pare. So nagbibita kong paray, diyan na ginamak kiji paray kas jay. Bagada maki kung kuna nagbibita kong paray. O may makunadan. Punain pare, oh, gyaman kami ngar pare. Makita mo, may sakis pa eh. Punay, da pere durs gayam na. Gyamyaman kami ngar pare, nyamit din. Sige paray siya taon. Sisyan mo pare. Ang kapapay ni paray. Hana yan pare, sisyan mo.